Mayong buntag kanintanan, mga kaigsunan, mga higalaan. Ani asab kining inyong higala. Evangelist GC Rabi nga mao ang magapagig-uban kanino karon sa pagpatalinghog sa pagtuon sa mga pulong sa Dios o mga higala sa dili pa nato tun-an ang balaang kasulatan. Mag-an po una kita. Bala na maluluyo na mo nga Dios na ikaw sa trono sa katasan sa mga langit, ninintak na sa kaguntagon. Ani rasab kami Ginoo magapamalandong sa imong mga bililhon nga mga pulong o ginatunta nga ang imong mga katawhan maandam sa pagpaminaw sa mao nga mga pulong ug sila makahimo usab sa pagsabot sa imong kamatuoran. Kami na ngamuyo nga ikaw magauban ka namo pinag-isa ngalan ni Ginoong Hesus. Amen. Okay na mga takna mga higala, sa dili pa nato patalinghugan ang mensahe sa pulong sa Dios. Atusan patalinghugan ang mensahe sa awit nga kini akong pag-awiton alang sa paghimaya sa Dios. Igsuon ko, kumusta na ikaw? Sa kinabuhi mo niining kalibutan, ang kalipay na angkon mo naman. Igsuon ko, kini ang pangutanan sa lapiyong bulawan ining kalibutan, hindi lumalabay lamang. Igsuon ko samtang may panahon pa, kay kung ugmat ka pa, basig mahay ka. Ikaw ba karon nagmasulod, kay wa magkao ang imong mga Ecclesiastes 2:11 kini basa o pamalandungan sa lapiyong bulawan ining kalibutan, kini lumalabay lamang. Igsuon ko alagad na samtang may panahon pa, kay kung ugma ka pa, basig mahay ka. Marcos 8:36 igsuon ko, mao kini ang pulong sa Ginoo, nagpahamak kay nagpanggap kanimo. Palandungan kini igsuon ko, sa lapiyong bulawan ining kalibutan, hindi lumalabay lamang. Igsuon ko alagad na sa
samtang may panahon pa, kay kung ugma ka man, basig man mahay ka. Sa laping bulawan, ining kalibutan, hindi lumalamay lamang. Igsoon ko alagad na samtang may panahon pa, kay kung ugma ka man, basig man mahay ka. Kay kung ugma ka man, basig man mahay ka. Mga kaigsunan sa ato karon nga pagtuon sa pagpamalandong sa mga pulong sa Dios. Ang topiko mga kaigsunan nga karon ato na usab nga utingkayon tun-an dinhi sa balaang kasulatan mga higala, mahitungod ni siya sa kastigo nga ikastigo sa Dios niadtong mga tao nga wala makahimo sa pag-alagad ngadto kaniya. O kagahapon mga higala sa ato nga natun-an, may tungod to siya sa adlaw sa kaluwasan ug adlaw sa Ginoo. Bato na sayran mga kaigsunan nga karong panahon na mauni ang panahon nga gihatag sa Dios aron kita makahimo sa pagpili sa pagpangalagad ngadto kaniya, ingon nga nakadawat sa grasya. Ug atong natun-an mga higala nga sa diha di ay nga ang tao makadawat sa grasya sa Dios, dili na siya mulapas sa kasuguan sa Dios. Kay kung mahitabo mga higala mga kaigsunan nga malapas ang kasuguan sa Dios, dili ilalom sa grasya kundili alagad sa sala nga mohatod ngadto sa kamatayon. Ug kini atong nasayran nga matod pa ni Ginoong Hesus, whosoever committed sin is the servant of sin. Sumala sa John chapter 8 verse 34. So mga higala mga kaigsunan, kung kita magamatinumanon sa Dios, ang giingon sa atong Ginoo, if you love me, keep my commandments. Ato pa mga higala, sa diha nga kita nakadawat sa grasya, nakadawat sa kaluoy sa Dios, nakadawat sa gugma sa Dios mga higala, so ang atong i-response ngadto sa Ginoo, gugma matud pa niya. Ebidensya mga higala, pagtuman sa kasuguan sa Dios. O sa 1 John chapter 4 verse 19, sumala sa atong natun-an kagahapon, gingon didto mga higala, we love Him because He first loved us. Buti pasabot mga higala nga ang Dios nahigugma, unang nahigugma ato siyang gihigugma, kay siya una man nga nahigugma kanato. Sumao na mga higala nga adlaw sa kaluwasan karong panahon na gikinahanglan nga atong masabtan. Kaya kung dili mga higala, dakong problema nga naman ang sala maghatod ngadto sa kamatayon. So ang atong topiko karon mga kaigsunan sa ako nagikaingon sa unahan, kastigo sa Dios. Kanu sa aman kini mahitabo mga higala, sumala sa na-record sa balaang kasulatan. Inig abot na sa panahon nga musirado na ang pultahan sa kaluoy mga kaigsunan. Close provision. Wala na dawaton ang Dios anang panahon na mga higala kung sa diha nga masirad-an ang tao sa kaluwasan. Sirado na o wala na ang Dios magkinahanglan nga ang tao mo adto pa kaniya aron sa pag-alaga.
Unsay giingon sa balaang kasulatan mga higala mga kaigsunan. Matud pa sa Revelation chapter 22 verse 11. Unsa man ang gi-declare ni anang panahon na mga higala, kay karong panahon na ipapangita man ang Dios. Pero moabot ang panahon mga higala nga ang Dios mo declare na sa pulong nga wala na siya magakinahanglan. Versikulo 11 sa kapitulo 22 sa Revelation. He that is unjust, let him be unjust still, and he which is filthy, let him be filthy still, and he that is righteous, let him be righteous still, and he that is holy, let him be holy still. Okay, salamat. So dinhi mga higala mga kaigsunan, ang declaration sa Ginoo, siya nga magmahugaw siya. Siya nga matarong, magmatarong siya. Og siya nga balaan, magbalaan siya. Dinhi atong naibaluan mga higala mga kaigsunan, nga ang Dios niining maong nga pulong, wala na siya magkinahanglan pa. Nga ang dawtan, mausab ngadto sa pagkabalaan. Nga naman, matud pa sa mabasa siya nga magmahugaw siya. Og siya nga magamatarong siya. Og siya nga magabalaan, magabalaan siya. Sa ato mabot ipasabot mga higala, nga niining panahon ni anang adlaw mga higala, gitawag siya og plus provision. Nga naman, ang Dios mga higala wala na magkinahanglan ni anang panahon na kay siya nga magmatarong siya. Siya nga magmahugaw siya. Mao kini ang atong nabasa sa gipadayag sa Ginoo ni anang mao nga adlaw. Na unsa may mabatsyagan o unsa may baluan sa mga tao ni anang mga adlaw. Sa Jeremias kapitulo 8 sa iyang versikulo 20, mao kini ang masabtan sa mga katawhan ni anang panahon na mga higala nga na wala makadawat sa kaluwasan. Jeremiah chapter 8 verse 20, mao kini ang atong mabasa sa walaan nga Biblia. The harvest is past, the summer is ended, and we are not saved. Okay. Mao niya makasusubong kahintang mga kaigsunan alang sa mga tao nga wala makadawat sa kaluwasan. The harvest is past, and the summer is ended, and we are not saved. Wala sila makadawat sa kaluwasan. Og dito ilang nahibaluan nga tapos o sirado na ang kaluwasan nga gi-offer sa Ginoo alang sa matag usa ka tawo. Wala sila maluwas. Now, nianong panahon na mga higala, may posibilidad nga moabot ang kastigo sa Dios. Sirado na ang kaluwasan og nianang panahon na ang Dios nag-andam niining kastigo alang sa mga taong dautan. Apan sa dili pa mga kaigsunan ni anang kaguliyang sa kalibutan nga moabot sumala sa naka-record sa balaan nga Biblia, ang iyang katawhan ni anang panahon na paggalutuson. O kay lutuson man dad-on ngadto sa kamingawan. O ang mga manulunda sa Dios mao ang magsuportar sa pagkaon ni anang panahon. Nakatagna na ba kini sa balaang kasulatan, mga kaigsunan? Nakatagna gid siya. Isaias kapitulo 33 sa iyang versikulo 16. Unsay giingon sa balaang kasulatan? He shall dwell on high, his place of defense shall be the munitions of rocks. Bread shall be given him, his waters shall be sure. Okay. Ang iyang puloy-anan mao ang mga kabatuan. Unya mga higala unsay giingon sa balaang kasulatan? Bread shall given him, his water shall be sure.
Yan ang panahon na mga higala. Ang Dios magapakaon sa iya mga tao taliwala sa dakong kaguliang nga mahitabo sa kalibutan, kay ang kalibutan mga higala maggunob pinaagi sa kastigo sa Dios. Nga naman, niya ang panahon na mga higala tapuson man sa Dios ang kalibutan. Mao kini ang atong mabasa sa balaang sa gibasa karon sa atong magbabasa. Now, doon na may pagkaon siguro na ang pangutana mga kaigsuunan, kinsa may di makakaon yan ang panahon na. Nga ang iya sa Dios makakaon man. Matud pa sa balaang kasulatan, sa dakong kagulian na may tabo mga higala, ang Dios mo pakaon gayon sa iya mga tao niya ang panahon na. Now, Isaias Kapitulo 65 sa iyang versikulo 13 ngadto sa 14. Therefore, thus saith the Lord God, Behold, my servants shall eat, but ye shall be hungry. Behold, my servants shall drink, but ye shall be thirsty. Behold, my servants shall rejoice, but ye shall be ashamed. Okay. Unsay gingon sa balaang kasulatan mga higala? Niyalang mga adlaw, dili ta mabalaka nga naman. Tinudunay dagkong kasakitan niya ng panahon na. Apan ang atong pagkaon siguro, ang atong tubig siguro niya ng panahon na. Nga naman, matud pa sa gisulti sa manlalagna, ang atong katawhan magakaon apan kamo pagagutom mo. Ang atong katawhan magainom apan kamo pagauhon. Ang atong katawhan magakalipay apan kamo magakaguul tungod sa kasubo. Nga naman mga kaigsuunan, ato kini may baluan karon sa atong pagtuon sa balaang kasulatan. Now, gawas pa niya na mga higala, nga ang Dios magsuportar sa pagpakaon sa iyang mga tao ni anang maong adlaw. Dunay giingon sa balaan nga kasulatan mga kaigsuunan. Ang Dios magpadala sa iyahang mga manununda. Salmo Kapitulo 34 sa iyang versikulo 7. Gawas nga gipakaon, gipainom, gibantayan sa Dios ni anang panahon na mga kaigsuunan, pinaagi sa iyahang daghang mga manununda. Nga naman, dunay mga tao mga higala nga dili makatagdamtam sa kamatayon hangtod sa pagbalik sa Ginoo ni Ginoong Hesus. Isaias Kapitulo 34 sa iyang versikulo 7, mao kini ang atong mapatalighugan sa atong magbabasa. The angel of the Lord encampeth round about them that fear him, and delivereth them. Okay. Ang saad sa Ginoo mga kaigsuunan, the angels of the Lord encampeth round about them that fear him, and delivereth them. Manulunda sa Dios mga kaigsuunan, mao ang maglibot sa katawhan sa Dios. So, nianang panahon na mga higala, safety ang katawhan sa Dios tungod kay manulunda, gamahanang manulunda, mao ang gipadala sa Dios aron sa pag-preserba sa ilang mga kinabuhi. Gipakaon, gipainom, gibantayan, mauni ang dakong gugma sa Dios sa iyang katawhan ni anang maong adlaw mga kaigsuunan. Unsa dayon ang mahitabo? Sa diha nga preparado na ang katawhan sa Dios, gibantayan sa manununda. Unsa man ang mahitabo sa kalibutan mga higala. Ug nganong ato mangyuni nga matun-an tungod kay moabot ang mga adlaw nga sumala sa balaang kasulatan ang mga membro sa iglesia nga wala pasidani sa ilang mga magbalantay. Wala tudluy nga kini mahitabo sa atong kalibutan. Moabot ang panahon nga ilang dumtan ang mga tao nga wala magpasidaan ngadto kanila. Higala mga kaigsuunan, gikinahanglan nga kini ato gayud nga mahibaluan nga kini magapanghitabo sa kalibutan human sa dagkong mga kasakitan. Sa pinadayag Kapitulo 16 sa iyang versikulo 2. O sa dili pa nato ni basahon nga bersikulo mga higala,
ni ay bersikulo nga atong susihon sa balaang kasulatan unsay katuyuan ni ining pito ka mga manulunda, pito ka kastigo sa Dios sa Revelation chapter 15 verse 1. And I saw another sign in heaven, great and marvelous, 7 angels having the 7 last plagues, for in them is filled up the wrath of God. Okay. Unsay katuyuan ni ini mga kaigsunan? Ang pito ka mga panaksan, pito ka mga manulunda nga may pito ka mga panaksan, ilang ibubo sa kalibutan aron sa unsa? Tungod sa kasuko sa Dios. Yan ang panahon na mga higala, ang Dios muhatag og dakong kasakitan sa kalibutan nga karon atong gipuy-an. Mao ni mga higala nga ato gayud ampingan ang atong pag-alagad ngadto sa Ginoo. Aron ta maluwas ni anang maong adlaw. Tipigan sa Dios ni anang mga panahon na aron kita dili makatagamtam sa kamatayon. Now, dugang nga pagpamatuod mga higala, unsa man ang unang kastigo nga ibubo sa Dios ni ini nga kalibutan. Versikulo 2 sa kapitulo 16 sa Revelation. And the first went and poured out his vial upon the earth, and there fell a noisome and grievous sore upon the men which had the mark of the beast, and upon them which worshipped his image. Okay. Nining maong unang kastigo mga higala, ilabihan kapait, mga kasakit nga mahitabo, mutakboy ni adtong mga tao nga matudbas sa balaang kasulatan. Ang unang manlunda miyabo sa iyang panaksan, unya unsay nahitabo, mga samad, kabahong mga kaigsunan nga mutakboy sa mga tao nga wala mag-alagad ngadto sa Ginoo. Ug kini mga higala mao'y hinungdan sa dakong kasakitan nga mahitabo sa kalibutan kung kita dili makalikay ni ini mga kaigsunan, ug walay bisan kinsa nga makalikay ni ini. Gawas lamang sa atong pagpangalagad sa tinarong nga pagpangalagad ngadto sa Dios. Ang Dios makahimo sa pagdepensa mga kaigsunan ni ini nga kastigo. Ato kining masusi mga kaigsunan sa diha nga ang kabahong mo abot dili lang kay usa mga kaigsunan. Once nga ang Dios mao ang mo kastigo ngadto sa mga tao, dili lang kay usa matud pa sa balaang kasulatan. Deuteronomio kapitulo 28 sa iyang versikulo 35. Karaang panahon mga higala sa diya nga gikastigo niya ang Ehipto, kabahong mga higala unsay nahitabo? Mauni ang giingon sa balaang kasulatan. Deuteronomio kapitulo 28 sa iyang versikulo 35. The Lord shall smite thee in the knees and in the legs with a sore botch that cannot be healed, from the sole of thy foot unto the top of thy head. Okay? Unsay giingon sa balaang kasulatan mga kaigsunan? Pagasamaran ikaw ni Hiyuba diha sa imong tuhod og sa imong mga tiil gikan sa lapalapa padulong sa alimbo, walay maayo diha. Sa ato pa mga kaigsunan, kung hubad man ang ipadala sa Dios ni ining kalibutana pinaagi sa unang manulunda, kastigo alang sa mga tao nga wala mag-alagad sa Dios mga higala, dili usa kundi tibuok lawas ang dangatan sa mga tao. Dili ba kung atong pamalandungon pag-ayo mga higala, alam niya ito mga tao nga nakasinati aning pulong hubag kabahong,
hilabihan ka sakit, dili makatulog tungod sa kasakit. Apan moabot ang adlaw mga higala nga ang kastigo ibobo ni adto mga tao nga wala makahimo sa pag-alagad ngadto sa Dios. Hilabihan mga kaigsoon. Ikaduhang kastigo. Versikulo 3. Asa man gibukbo sa ikaduhang manulunda ang iyang panaksan bilang ikaduhang kastigo. And the second angel poured out his vial upon the sea, and it became as the blood of a dead man, and every living soul died in the sea. Okay. Sumala sa gibasa karon mga kaigsunan, ato gayud nadungog ang ikaduhang manulunda miyabo sa iyang panaksan diha sa dagat, o ang dagat nahimong daw dugo sa usa ka taong patay. Og nangamatay ang tanang buhing butang diha sa dagat. Mga kaigsunan, kini nga kastigo dili sayon. Nga naman, pila ka porsyon sa tao nga nagkinabuhi sa dagat. Tingali dunay mga 3 ka bahin sa tao nagkinabuhi diha sa pagpanagat. Yan ang panahon na mga higala, dili na makakaon ang mga tao o isda, dili na makabaligya. Nga naman, ang dagat giyab-an sa ikaduhang manulunda og kini nahimong dugo og nangamatay ang mga buhing butang diha sa dagat. Unya kung atong pamalandungon pag-ayo mga higala mga kaigsunan, niya na nga panahon hilabihan kalisod ang tao. Wala na ipagkaon. Di naman makabaligya. Di naman magkapanagat kay ang dagat gihimong dugo sumala sa nakarekod sa balaang kasulatan. Anhita sa ikatulong nga kastigo mga kaigsunan sa versikulo 4. Unsay giingon sa balaang nga Biblia. And the third angel poured out his vial upon the rivers and fountains of waters, and they became blood. Okay. Unsa ni tabo mga kaigsunan? Ang ikatulong nga manulunda miyabo sa iyang panaksan diha sa tinubdan sa mga tubig, mga suba. Unsay resulta mga higala? Ang tuburan sa tubig nahimong sama sa dugo. Wala na'y makakaon ni anang panahon na mga kaigsunan. Nga naman, kung naatay bugas, wala tay tubig, di man ta makalumag. So, resulta ni anang maong adlaw, tinuod ang gisulti ni manalag na Isayas. Ngang akong mga tao makakaon, apan kamo pagagutomon. Nag-ingon si manalag na Isayas mga kaigsunan, sumala sa atong naagian, ang akong katawhan magakaon, o kamo pagagutomon. Ang akong katawhan magainom, apan kamo paga uhawon. Nganong uhawon mga kaigsunan? Tungod kay ang tinubdan sa tubig gihimong sama sa dugo sa tao. Nakit sa may makainom og dugo mga kaigsunan. Dili kaya ang pag-inom og dugo. Og kini mga kaigsunan mahitabo sa ikatulo ka kastigo. Base sa balaang kasulatan mga kaigsunan. Ako siguro naga pamalandong kamo karon mga kaigsunan uban sa inyong Biblia. O sa inyo usab nga mga papel, mahimo nga inyong ilista mga kaigsunan aron inyong mahibaluan nga kining among gibasa na agayon sa balaang kasulatan. Gibasa sa atong magbasa. Ikapat nga kastigo ni anang panahon na mga higala, sa dili pa nato basahon ni anang panahon na mga higala sa ako nagikaingon kasakitan grabe nga moabot ni anang panahon na. Dili sayon kung ang tao mga kaigsunan dili na makakaon.
kagutom ang mudagsang yan ang panahon na tungod kay wala na pagkaon. Ikaupat nga kastigo nga naa nato mabasa sa bersikulo 8 unsay giingon sa balaang kasulatan. And the fourth angel poured out his vial upon the sun, and power was given unto him to scorch men with fire. And men were scorched with great heat, and blasphemed the name of God, which hath power over this place, and they repented not to give him glory. Okay. Kini mga kaigsunan mao ang makasusubong kahintang nga naman. Pag-abot sa kastigo mga kaigsunan, sumala sa gibasa karon sa atong magbabasa, ang ikaupat nga kastigo miyabo sa iyang panaksan diha sa ibabaw sa adlaw, ug ang adlaw gitagaan og gahom sa pagpaig sa tao pinaagi sa kalayo. Apan nianang panahon na mga kaigsunan, ang tao dili makatagamtam sa kamatayon. Mauni ang dakong problema ni anang panahon na makaigsunan sa mga taong dautan. Bisag napaig na, bisan og di pa makakaon, bisan pa kung gutom mo na, dili mamatay. Nga naman, gusto sa Dios nga iyang maagian ang kastigo nga ibubo sa Dios niini nga kalibutan. Mga katauhan, mga taong dautan, mga kaigsunan. Tinuod ba yun? Atong basahon mga kaigsunan. Tinaday kapitulo 9 sa iyang versikulo 6. Unsay giingon sa balaan kapitulo. Niyan ang panahon na mga higala. Inigabog na sa panahon ang tao. Dili una sila mamatay hangtod nga matapos ang kastigo sa Diyos. And in those days shall men seek death, and shall not find it, and shall desire to die, and death shall flee from them. Okay. Yan ang panahon na mahigala ang mga tao mangita sa kamatayon. Apan sila dili makakaplag niini. Mangandoy sila nga unta mga matay. Apan ang kamatayon mulikay kanila. Okay, mauni ang nadungog nato mga kaigsunan. Ang mga tao mangita sa kamatayon, apan dili sila magkakaplag nini. Mangandoy sila nga unta mga matay, apan ang kamatayon mulikay kanila. Meaning mga kaigsunan, paantuson sila ni ining kastigo nga gibubo sa mga manulunda, sinugo sa Dios. Kini mga kaigsunan, mao ang kasuko sa Dios. Niadtong mga tao nga nagdumili sa pag-alagad ngadto kaniya. Mao ni mga kaigsunan kung atong pamalandungon pag-ayo dili sa yun ang kastigo sa Dios. Now, dugang mga kaigsunan anita sa ikalimang kastigo. Unsa man ang ikalimang kastigo sumala sa naka-record sa balaan nga Biblia. Sa Revelation chapter 16 verse 10 unsa man ang giingon dinhi sa magsusulat. And the fifth angel poured out his vial upon the seat of the beast, and his kingdom was full of darkness, and they gnawed their tongues for pain. Asa ibubo ang gitawag og ikalima mga higala. Gibubo kini ngadto sa trono sa manap nga mapintas. O gitakiyapan sa kangitngit og mauni ang ikalimang kastigo mga kaigsunan. Nganuman nianang panahon na ang Dios maghatag og kaluwasan sa iya mga tao kay nianang panahon na mga higala ang mga dautan gusto nang mopatay sa mga matarong nianang panahon na og mawala na ang hustisya. Og ang Dios nagpadala niining 7 ka mga kastigo aron sa pagpakig-away alang sa mga taong dautan. Yan ang panahon na dunay kangit-ngit nga dili normal nga kangit-ngit mga kaigsunan. Sumala sa naka-record sa balaan nga Biblia. Anita sa ikaunom nga kastigo mga higala sa bersikulo 12 unsay giingon sa ikaunom.
And the sixth angel poured out his vial upon the great river Euphrates, and the water thereof was dried up, that the way of the kings of the east might be prepared. Diin iya po mga kaigsunan ang ikaunom nga kastigo didto sa dakong suba sa Euphrates. Og nahubsan kini sa tubig aron sa pagtagana og alagianan alang sa mga hari sa tanang kanasuran. Pag-apil ni ining gitawag og gubat Armageddon. Ang pangutana mga igala, unsa may kahulugan sa katubigan nga giyap-an sa manulunda ug mo'y hinungdan sa dakong gubot sa kalibutan nga taliabot matud pa sa nakasulat sa balaang Biblia. Revelation chapter 17 verse 15, unsa may kahulugan sa katubigan. And he saith unto me, The waters which thou sawest, where the whore sitteth, are peoples, and multitudes, and nations, and tongues. Okay. Niyan ang panahon na mga igala, ang katubigan nagsimbolo sa tanang pinulungan sa katawhan. Mga hari, mga pinulungan, niyan ang panahon na mga igala, intrahan sa nagkalinlaing nasod ang dakong gubat nga gitawag og gubat Armageddon. Dakong gubat mga kaigsuonan nga mahitabo nganuman tungod sa dagkong kaguliyang nga mahitabo resulta kini mga kaigsuonan sa kastigo nga gibubo sa Dios niini nga kalibutan. Mao ni mga kaigsuonan gitawag na gubat Armageddon. Intrahan sa tanang nasod ang dakong kaguliyang ug mao ni hinungdan mga igala nga matud pa sa balaang kasulatan ika-unom nga kastigo. Anita sa ikapito mga kaigsuonan, bersikulo 17 ngadto sa 21. And the seventh angel poured out his vial into the air, and there came a great voice out of the temple of heaven from the throne, saying, It is done. And there were voices and thunders and lightnings, and there was a great earthquake, such as was not since men were upon the earth, so mighty an earthquake and so great. And the great city was divided into 3 parts, and the cities of the nations fell, and the great Babylon came in remembrance before God, to give unto her the cup of the wine of the fierceness of his wrath. And every island fled away, and the mountains were not found. And there fell upon men a great hail out of heaven, every stone about the weight of a talent, and men blasphemed God because of the plague of the hail, for the plague thereof was exceeding great. Okay. Mga kaigsuonan, mauni ang gisaysay sa manalagna. Ang ikapitong kastigo giyabo unya ang resulta mga kaigsuonan giyabo diha sa kahanginan. Unya dunay dakong tingog nga gikan sa langit nga nagingon, it is done. Natapos na ang tanan. Unya unsay gingon, lipat, linog, dalugdog, o matud ba ang mga syudad nangabuak sa tulog ka bahin. Unya matud pa sa nakasulat, ang mga kapuluan nangahanaw ug wala nay bukid nga nakita. Mga kaigsuonan, resulta sa 7 ka mga kastigo mao ang muguba sa tibuok nga kalibutan. Ni anang panahon na higala ang manalagna nagingon, ang mga kapuluan nangahanaw ug wala nay mga bukid nga nakita. Ilabihan kadako mga kaigsuonan ang kastigo sa Dios nga matud pa sa nakarecord sa balaang kasulatan, linog nga wala pasukad masaksihi sa tao. Hilabihan kadako ang maong linog mga kaigsuonan. Nga mo'y hinungdan nga ang mga bukid gipang-itsa ngadto sa dagat. Ug ang mga kapuluan kining Pilipinas mga kaigsuonan, moabot ang panahon kay pulo man siya nga dako. Ha? Mga kaigsuonan, moabot ang panahon nga iunlod
di ay misya, wala na ikita. Nianang panahon na mga kaigsunan. Ang kastigo sa Dios nag-excess sa kalibutan, walay tao nga makabarog niini mga higala mga kaigsunan. Unya dunay dugang nga giingon sa balaang kasulatan, 50 ka kilo nga gibug-aton ay sa mga kaigsunan nga diha gihulog gikan sa langit adto gyud sa mga tao. Apan unsay nahitabo mga higala, nababay espiritu sa paghinusog, wala na mga kaigsunan. Nga naman, ilang gibalikas ang Dios nga mao ang tag-iya niining mga hamtang. Wala na sila, dili na sila kahinungnon, Lord, forgive me. Nga naman, wala na ng espiritu ang mga kaigsunan. Nianang panahon na ilang tungluhon ang Dios nga mauwi tunay tagahon nining kastigo nga miabot sa kalibutan. Mao ni mga kaigsunan, tapuson sa Ginoo ang iyahang gitawag og kini nga kalibutan pinaagi sa kastigo nga moabot niining kalibutan. Ato pa balandungon pag-ayo mga yala mga kaigsunan. Karong panahon na nag-abot na ang panahon nga hilabihan. Kagutmanan, kamatay, unya kaguliang, argumento, perti mga kaigsunan. Apan maabot ang panahon nga tapuson sa Ginoo ang kalibutan. Unya ang panahon na mga kaigsunan, matud pa sa nakasulat. Ang atong kwarta niya ng panahon na dili na magamit. Isalibay, sumalas na record sa balaan nga Biblia, walay kapuslanan ang tanan mga kaigsunan. Tungod kay gilaglag sa Dios ang kalibutan, giunlod ang mga kapuluan niya ng panahon na kabukiran wala na ikita. So mga kaigsunan, nining atong pagpamalandong sa mga pulong sa Dios unsa man ang atong ikasulti. Tingali maingon ta nga imposible. Pero posible mga kaigsunan, ang Dios nagsulat niini. Nagmando sa mga propeta ug mga apostolis, walay mapakyas mga kaigsunan. Mao gayud kini ang mahitabo sa kalibutan. O kita karon mga kaigsunan, nagahulat na lamang sa dagkong mga pangitabo sa kalibutan, kaya ang atong kalibutan karon mga kaigsunan, dili na badugay kay mao kining mga tilimad-on nga nagaabot sa kalibutan. Sa diyang moabot na mga kaigsunan kini nga mga panghitabo, ang adlaw sa 7 ka kastigo nga ibubuo sa Dios hapit na gayud. Busa matud pa ni Salmista David sa atong natun-an kagahapon, lutusa sila pinaagi sa imong bagi aron sila manggita kanin. Mga higala, panahon pa karon panahon na nga makahimo ta sa pag-alagad sa Dios. Turiin ninyo ang Biblia. Unya iampo sa Ginoo. Kung naatay bugat sa atong mga hunahuna ang pagtuman niini, atong iampo sa Ginoo. Nganuman, mga kaigsunan, mao kini ang ingunta nga makatabang unya nga naman taguan ka sa Ginoo ni anang panahon na inig abot na sa di pa kini sa dili pa siya buan aron sa pagsakgaw, dunay kasakitan nga moabot, taguan ta sa Ginoo unya iya tang suportaan, bantayan pinaagi sa iyang manulunda, paingon pagkanon, mao ni ang pag-atiman unya sa Ginoo mga kaigsunan sa iyang mga katawhan. Ini mga taknaa, natapos ang atong pagtuon o ako mayon mga kaigsunan nga sa sunod natong pagtuon nagapanginaot ako nga
makahimo gyapon kamo sa pagpatalinghog sa mga pulong sa Dios aron mga kaigsunan ato masabtan ang mga pulong sa Dios uban sa iyang tabang nga kita makahimo sa pagtuman sa iyang kabubuton mga higala mga kaigsunan. O sa dili pa kita mag-ampo mo halad ako og awit mga kaigsunan. Ang kabalakan diining kinabuhian mao'y mipuno sa atong mga hunahuna. Si Jesus ang kahayag nga magadanan ning mangit-ngit o masipig nga lagian na. Ikaw ang suga, o Diyos ko, intaw aga ka ako sa paglakaw sa dalan nga padulong kanimo. Hatagi ako sa kusog mo, ginulingon na ako. Adlawng tanan ikaw ang kauban sa akong pagpanaw. Ang kalipayan niining nga kalibutan di mulungtad kay kini mahanaw lamang. Kita mag-amping sa atong pag-alagad kay tapuson ug silutan ang mali na pason. Ikaw ang suga, o Diyos ko, intang aga ka ako sa paglakaw sa dalan nga palingon kanimo. Hatagi ako sa gusto mo, ginulingon na ako. Adlawng tanan ikaw ang kauban sa akong pagpanaw. Sa akong panaw ning masigpit nga agianan, kabalaka o kahadlok sa hunahuna, buktong paglaw sa paglahutay ang pagtuo o pagtuman sa mga pulong sa Diyos. Ikaw ang suga, o Diyos ko, intaw aga ka ako sa paglakaw sa dalan nga paingon kanimo. Hatagi ako sa busog mo, ginulingon na
Adlawng tanan, ikaw ang kauban sa akong pagpanaw. Adlawng tanan, ikaw ang kauban sa akong pagpanaw. Balang maluluyo na nga Diyos na ikaw sa trono sa kitasan sa mga langit, ninintag na sa kabuntagon. Amo ikaw, gipasalamatan. Tungod sa imong pagpakiuban kanamo, salamat sa mga pulong karon nga among napatayhugan. O ginatunta nga kini Ginoo, mabuhi sa among mga kasing-kasing una-una. Aron kami Ginoo magkahimo sa pag-alagad nga matinud-anon diha kanini. Tabangi ang nagapatalinghog ni Amahan. Aron kami maandam sa adlaw sa imong pagpadaya. Ug sa dako nga kasakitan ini nga kalibutan, makahimo kami sa paglikay. Pinaagi sa imong pagbantay sa imong balaan nga mga malagida. Kami nagamuyo nga ikaw magapasaylo diin kami nakapasubo diha kanina. Pinaagi sa ngalan ni Ginoong Hesus. Amen.